Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Karon day ipadayon nato ang sumpay ning bagong bayani OFW sa Canada, ang sender si Marlo. Ug dito maglangan mga ka-DJ, ato nang sugdan ang kaagi ni Marlo OFW sa Canada. Ug daghang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma. Pahit ko kaimpag diri. kasarangan nga kasinatian. Lalo diri kong lab. Sure ka? Magkasalata, ha? Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasib. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Taya. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga magkahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Padayon ta karon ang suwat tampo nga gipadagikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag singan nga Marlo. Seryoso gud ta kung nakigrelasyon ni Saira nga usa sa mga kauban namo sa laing department. Apan sa diyang nangagad siyag pangaon nako sa kantin, dito siya ni Kuyog sa iyang supervisor ug pangaon sa gawas nga wa gani magpahibaw nako bisan respetar man lang. Tungod diini mao ni patigpapaw ang akong taas nga kargo ug gilikayan na nako siya. Nasugusag ko sa kong suod nga hikala nga nipakita og simpatiya ngadto kaniya. Diha-diha ni-resign ko sa kong trabaho ug sa kong pagawas sa opisina aron unta mapauli. Marlo, please, wait! Wait, magsultita, please! Si Zaira, bahala ka. Marlo! Bahala ka diya. Wa na tayo koneksyon sa usag sa nato, Zaira. unsa to? Ni-resign ka sa trabaho? Yes, ma'am. Diya dayon. Oh, hinuon. Na may daghang trabaho nga mahimo nimong ma-applyan, Marlo. Muapas ko ni Iling atos Canada, ma'am. No, dili ko musugot, anak. Ayaw pagbuot-buot og desisyon, ha? Basta, kay makigsabot ko ni Eli, mami. Ularga ko aron. Adto na dito manarbahos Canada. Oh, tungod lang sa wa ninyo'y maayong pagkasinabtanay sa imong uyap? Mo desisyon ka na dayon nga mulargag Canada aron adto ka manarbaho? Mami, Uy, api pa na kung ang babae mao'y immature ug way buot. Suma pa nimo saan? Ikaw man di ay.
Hello, Eli? Marlo, diri saan di ka sa imong gitrabahoan? Eli. Wala may akong panarbaho dire. Bitaw, naalang ko'y giligayan. Naglokin? Something like that. Ikaw man hinood, may na problema na. Unta ang mga babae mo ay magka-problema kay gwapo ko ka. Unsa, pride o gustos barog. Saba diya eh. Bitaw, si Tita Tis Masad ang nagpaibaw nako. Mularga ko paingon diha. Anak ko sa Canada manarbaho, Eli. Kunya, si Tita. Kuan, makikistorya ko og tarong aning akong inahan. Stilan, may pagka-OA ra ba na yung imong iyaan? Sobrahan ka maldita, usahay, pero hadlok na ito biyaan. Kabala ka lagi siya nga tingali ko no, muapas ka na ko nga ris Canada. Sao na lang kuno siya nga maginusaran lang niya. Unsa, di man tawag ko batang way buotoy nga. Iyang mandaran sa unsay ang buhaton. Gusto lagi ko manarbaho og Canada. Marlo, idara rin tao ng imong inahan, oy. Bisag ingon ana ang baba na, pero kitahod ko na o binangga kay na nako kay oray nagsagop na ko sukat sa gamay pa kong bata. Basta kay manarbaho gyud ko lang nasod. Bahala ka sang nasura. Bisag asa basta kay makabiya lang ko dire. Yung na nagkakadesperado tungod lang sa kababay. Sus, bahala sa inyo isulti oy. Kaya na lang good ka. Focus diya og panarbaho. Ayaw pagbiyain ang imong inahan kay idara na biya tao na. Uy, ili ka ba? Kamu man gyud pareha sa butasan, Mami Tess. Oy, kamu kay pag-uban nga ri. Kaya ko'y manarbaho diha. Na ako na day legal child ani. Ha? Una, ikaw na lang sab ang adopted ni Tita Tess. Hello, Moy. Usap man gid ka desidido nga manarbaho sa lang nasod. Ha, Marlo? Mularga ka? Nahala sige. Buhata dayo na, Marlo. Huwag ka manggikaluoy ining imong inahan ba? Naunsa ka diha, mi? Larga, biyae ko din nga mag-inusara lang. Kaya na raman unya ka makaamgo kung wa na unya ko. Ay pagsulting yung ana, Mami. Sukad karon Marlo. Dili na gyud ko mopugong nimo kung maghisgot kang mularga kag laing nasod. Panglupad mog asa inyong gusto. Kay dili man ko importante ninyo gud. Di ba man ko ana? Oh, Mami Tess. Hello, unsay kong ikaalagad, Greg? Nasukog gid ka na bumayo, Marlo. Sma, Greg. Angay ba ko malipay? Parehas mo mga suod na ko si sayo, ha? Maong, ayaw ko hatagig dautang ko lugan ng simpatiya nga akong gihatag niya. Nanugnan sigureg sa akong relasyon ni Syra nga nagkupa sa hingpit. Apan sa pagkatinuod lang, mas importante ka na ako ang akong gadbo ni Adong Hikayuna. Hilom diha, Greg. Nagtamod ba ito sa itong panaghigala, ha? Mayo sa nang naikapilian si Syra. Adto ba siya siyang supervisor nga tulingig? O anha ba siya nimo, di ba? Kadag ka na bang nadamay gumikan sa muhang selos nga waas lugar? Hasta nga itong panag-amigo nga. Akong giampingan nadamay na ang inyong relasyon ni Syra o labaw sa tanan. Ang imong trabaho nga giampingan. Kung nakasabot ka sa akong punto, Greg, sabtan ro tanay mo ang akong nabati. Nga akong gibati. Ginsulto ko sa akong uyab. Muna nasukan ako maayo niya. Unta, nasabtan mo ng bahina. Pero bay, ano ko nang imong trabaho nga imong giangin sa problema nga sayo naman unta kayong masettle. Di ko mahinugon kung ako na yung desisyon, Greg. O dili ko ka na basulan. Paligod trabaho bay. Anong ko liyo? Ay ko sige. Nagapending ba man sa HR office ang imong resignation letter? Adto na ko pangitaon ng akong swerte sa lahing nasod, Greg. Mo-abroad ka? O, kana kon swertehon. Mas pabor kong ipatch up ang unsa may misunderstanding ninyo sa imong uyab, Marlo. Kaysa mularga kas laing nasod. Useless. Nasakitan ako, Mami. Ka-immature ba nimo? O, ako? Immature, Mami? Oh, immature ka pa bahin anang gugma-gugma. Oh, stroller nga. Puno sa mga bistin mo, Mami? Yes, son. Muuban ko sa akong mga friends. Mag-out of town me. Uy, naunsa naman taong ka, Ma'am? Desisyon lang kagimuha. Ay, sige na, good, Marlo. Padagsara bitaw kong makasuroy-suroy kauban sa akong mga kahigalaan. Okay, sige. Saan pa man ako nga. Naawa naman ang imong mga bagahe. Ready naman na. Unya, kanus-ama mo manggikan. Nagpaibaw man to na ako. Unya, akong gignan nga paibaw untog ka. Ito na. Nilarga na kauban sa mga higalang mga matrona. Usa sila ka van nga mabiyahe pa ingon sa south. Mas mayo man sa dino nang makalaglag to si Tita Tess. Ang akong gikabalakan kay layo manggod. Unya, saan nga mo may iyang ampay?
Mausad, mami pabiibo nga, wa may desisyon ato nga dili tumanon. Labihan ka spoiled, inana. Numero ni Tito Boots, kini nanawag. Saan kay tuyo aning uyo, ana? Hello, Tito Boots? Hello, Marlo, iho. Nanawag ko, balitaan ka nga. Na-disgrasya ang sakyan ni Mami ninyo samtang paingon unta sa ilang atuan nga resort sa may sahot nga bahin. Kinuo ko. Tito Boots, unsa man pagkaunsa? Unsa may kahimtang karon ni Mami? Dayon pa ko nag-establish og connection sa LGO nga mao'y nag-rescue karon nila. Diyos ko. Luwas lang yun unta nga akong inahan, Tito Boots. Naroon ay tabuk man ni Marlo. Si Tito Boots mo'y nagsunod karon sa dugang update na ining hitabo. Magamputa alas kaluwasan ni Tita Tess, Marlo. Eli. Mao ka na labing maayo na itong buhaton. Alang kang mami og sa iyang mga kaubanan. Mami Tess, Mami, anong nahitabo? Maninimo. Ano man? Huwag ko magdahong nga musangko sa ingon ini. Gipanghambog mo na ako ng inyong outing. Malipayon pa gani kayo siya tayo niyang gikan. Kaya magbanding ko sila uban siya mga kaigalaan. Si Eli, ang adapti ni Mami ni Motes. Unsa may ang plano, huh? Madalikat ko diha. Alang saya ni Tita Tess. Ang na siyang lubong. Maayo hinoon, Eli. Magpaabot man nimo uban sa pamilya ni Tito Boots. Igso ni Mami. Kondolensa lang sa kamatayo ni Mami ni Motes. Bay. Salamat. Dagan yan. Salamat, Greg. Dawata sa mga akong mga pahasubo, Marlo. Salamat, Saira. O, pasilo ako sa kung nahimo ni mo. Marlo, salamat. Dili di ka pasagdan. Ni ara ko ron unungan kaniining kasubanan nga imong giatubang karon. Salamat, Saira. Bay, nalipay ka na. Nagkauli agad mo. Nagbaw ko nga para ikaw ninyong mahal ang usag-usa. Tito Boots, si Saira, ang akong girlfriend. Mayong mamili ning akong pag-umangkon da. Paamina ko, Tito. God bless, iha. Mayong pag-abot, iho, Eli. Welcome home, Eli. Salamat, Marlo. Tito Bots. Kasubuin na yung pagka-bakasyonan ako ron eh. Kaya katapos ng higayon nga makita na kustita. Nauli si Eli gikan sa Canada alang sa tulo ka semana nga bakasyon. Nagatapok mi kauban ang pamilya ni Tito Butch atul sa haya sa pinangga kong inahan, Priscilla. Mga kasama atong sundan ug mapagpaminaw ang laing sumpay ni suwatampo ni Marlo nga gipadangat din hining atong tulumanon. Bagong Bayani. Kung doon ka mo'y sabilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Alduen Nacorda. Kini si Priscilla Raganas muingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.